manay. Uy, manay, kita sa manay. Naunsa man ka? Sa Goryo. Siguryo magipangita hinoon nga latagaw. Usa manay? Siguryo? Siguryo? Goryo. Latagaw to siguryo na manong tayo magpangita ka pagkasa. Ano ba talaga na to? Ako tong apo. O sige, ako atuon man ha. Atuon sa tuso. Atuon ako. Atuon kaya ako may bahala mo bantay dire. Paduol rin ka dinga ka, di mo kang paduol. Oh, tama. Pangita ka di manay adto ito kasi manay naglahi itong lawas. Ah, di ko anay mura man japon matuadto ko nya, wa man japon ikabili na. Gilang ako ang sa manay. Ato inay na di ko madto. Manay. Manay, dili man siya mo ari. Ari alang siya kay na ako'y ibili niya. Guriyo. Unsa man ko sigbay balik oy. Dili. Paminaw na ko ba? Unsa man gina? Ningos manay patuong kanina kay na ako siya ibili nimo. Ikabili nimo. Oh, kayo taan na yung bilin. Basag mo. Kayo taan na madto ko. Di basta na siya ibili nimo. Sige, tara, bantay bitaw ka. Na mo kay ibilin. Manay. Muna ni siya. Unsa man anay? Muna siya na. Gusto mo siya kay kabilin. Asa man ako ikabilin ron? Di mo na ko. Di ako'y kabilin dawatan ni. Dawata kay gusto mo ka. Dawatan Unsa man ni. Dawata na. Dawata. Imuha na. Oh, ako na ni. Tawaan mo Unsa man na. ni? Unsa man ni manay? Hinay ko ko ani Lubad. Basta. Unsa man yun? Ibon. Ada. Apa siya? Ada unsay.